What's up mga kabay? Welcome back sa among channel nga Native Bulanos. Ug karon mga kabay, kuan mas buhol, magkuan kami, mag-unbox mi. Saan ni siya? Ice mashing machine. Smash. Na sige, ito na sundan. Tingnan di mo kag gambaran doon ni Kabay Miguel. Hindi mo kami tagbilaran karon. Kasi Kabay Clinto sa Alicia. Mga kami sa lang. Mga kabay at naamplihan. Dito kayo ni mga kabay. Ang gamito naman ni kay magama milkshake. Huwag ni pa rin nga ni kay gama yung shake. Na kanay yung nakita mga ingredients. Amara na ipa, kuan doon dyan. Ikaw kuan Unbox na mare. Ito ang ablihan. Mga kabay. Barato rin ni mga kabay. Tagpiso ra. Bitaw, tagkuhan eh. 1,865. Barato rin mga kabay. Barato rin yung mga kabay. Namoy kwarta, barato rin dyan. Patahan meron. Dito. Kaya mga kabay, kuhan man eh. Kinanglaman ni kurente kay saksak man. Naman niya saksakanan. Saksak sa yung ilong na. Dari, sunod na ito guys. Dari mga kabay, dari nagumani. Takluban. Dari mo. Dari mulusot. Na may niyang kuhan na rin. Un and off niya. Nagawa sa ice. So anak, pino na kayo mga kabay. Nagawa sa ice gapon. What the? Pero pino na lawan. Yan mga kabay, itong kuhan na ni. Suwan dyan na nga ito. Mga kabay, dahil kuhan. Ice na ang kuhan. Ito nga na kaupat. Tuwaram siguro yung masunod din nga kabay. Natanawag sa pagsit. Kamaton na lang na kay hinuon po niyang kamat. Duharay masid mga kabay. Kuman, takuban. Anong pinduton? Kinanglan isalat mga kabay, arong dagmok. Ano? Abas. Sabay dana nahumanag kuan. Dugmok na daw ang ice. Ay mo na siyang ice gapon. Mga bobo! Dugmok na naman. Sa magkuanta magtimpla sa inyong gustong flavor daan ay ube. Ube mingo. Cookies and cream. Ube mingo, cookies and cream ang pandan. Ya, sukal. Sprinkles. Marshmallow na. Kani Choco Spring. Ginagawa mo. Sprinkles. Ya, dark straw. Sa inyo yung gustong flavor. Ube ko no, ube. Mga kabay. Mag-shake na ta. Ang gusto nilang flavor kay ganing ube. Tapos tagtalo ka po ka rin. Sarap. Ang natadari sa blender. Hindi pa. Tangang tubig mga kamay. Sumayra. 1 cup ra. Awari ka to na. Awari po na ba. Man, takuban ng tagabay. Kabay, ito ng pandarog. Kuhan, blender. Kuhan rin ka ng 3 seconds ra ba? Karejit ra. Yeah. Kuman. Guys, dapat mga kamay. Hindi pa tanga rin winter.
Okay. Nalo na. Yan ang mga kabay. Ang katangkuhan. Finish. Finish product ni mga kabay. Ginagawa mo! Wow. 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 Napunta nga natin sa toppings. Tara mga kabay. Itong patangag sprinkle. Gamay na kamay. Na. Tara na. Naguman. Tangatag marshmallow. Okay. Tara mga kabay. Yeah. Suwatan na hang tamis ba? Ay, straw. Tatil! Nanay ko ang kidney. Biyak! Nangabihan ka ng mga kabay. Oh my God! Refreshing. Kaya kagkadoy. Makita mo dali video ha, palit video mo dali ha. Sa ang location kuan. Jake Larin, Tagbilaran. Dampas na, dampas. Mga kabay, yung salamat. Like, share, o subscribe mga kabay. Salamat mga kabay. Stay safe, God bless. Bye-bye!